Mayong buntag sa tanan. Sa atong ebanghelyo karon, si Felipe nga usa sa mga tinunan sa atong Ginoong Hesus miingon kaniya, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Ipakita kanamo ang amahan ug igo na kanamo. Ibaw mo ang mga tinunan ni Hesus kanunay nakadungog sa atong Ginoong Hesus nga naghisgot mahitungod sa Dios. Ang Dios nga giila sa atong Ginoong Hesus nga iyang amahan. Kanunay sila nakadungog mahitungod sa amahan sa Dios, amahan ni Hesus nga Dios. Hangtod nga kining si Felipe na intriga sa insakto. Og miingon, Ginoo, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Mamurag misulti siya, kung makita lang namo ang Dios amahan, pwede na kami nga mamatay. So ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo. Og siya gitubag ni Jesus, dugay na ako nakiguban kaninyong tanan, ug wala ka bagyapon makaila kanako Felipe. Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Ang nakakita kanako nakakita usab sa amahan. Kung ato mahinumduman si Moises diha sa libro sa Exodus chapter 33 verse 18, siya mihangyo sa Ginoo, pakita ako sa imong himaya. Pakita ako sa imong himaya. Ug ang Dios mitubag ang Moises, mingon siya, dili ka makakita sa akong naong, kay walay tao nga makakita kanako nga magpabiling buhi. Walay tao nga makakita kanako nga magpabiling buhi. Dili ba man nimbawt ang atong balhibo ana? Nga kanang atong gipangandoy mao day hinuon ang hinungdan sa atong kamatayon. Walay tao nga makita kanako nga magpabiling buhi. Og tuod man kining gisulti sa Ginoong Dios ngadto kang Moises mitatak sa hunahuna sa mga Israelita. Kaya gani pila na katuig ang milabay si Manoah nga mo'y tatay ni Samson. Si Manoah miingon sa iyang asawa, mga matay kita kay nakakita kita sa Dios. Ingon ana ang pangunahuna sa mga Israelita. Mahadlok sila nga makita ang dagway sa Dios, kay kun mahitabo kini sila mga matay. Maigsoon kining hangyo ni Moises o ni Felipe, mausap kini ang atong gipangandoy. Nangandoy kita nga unta, muabot nga ri kanato ang panahon nga makita nato ang Dios. Nangandoy ta ana. O nagtuo kita nga mahitabo kini human sa atong kamatayon nga makita nato ang dagway sa Ginoo. O sa niya ng pagi, kita nakighiusan na kaniya dito sa iyang gingharian. It is true that Philip expects a divine theophany. He expects a divine manifestation, pagpakita sa Diyos, sama sa pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon ngadto kang Moises didto sa bukid sa Sinai. Pero mayo atong timan-an nga dili na kana ingon ni ana nga ang Dios magpadayag, magpakita sa iyang kaugalingon nga ri kanato dili na pinaagi sa kilat o daugdog, dili na pinaagi sa kalayo o linog, kundi pinaagi sa iyang bugtong anak nga mao ang atong Ginoong Hesus. Magpadayag ang Ginoong Dios, magpakita siya siyang kaugalingon nga ri kanato pinaagi sa atong Ginoong Hesus.
Tinuod ang Ginoong Hesus siya mao ang dagway sa Dios. Ang Dios dili makita, espiritu. Murag hangin, dili makita pero naa. Espiritu siya. Pero ang Ginoong Hesus mao ang Dios nga nahimong tao, nakabaton og lawas, nakabaton og unod. Mao nga si Jesus, He is the face of God. Ang Ginoong Hesus siya mao ang larawan, siya mao ang imahin, ang hulagway sa buhi nga Dios. To see Jesus is to see God in human flesh. In Jesus, God has taken a man's face. Pinaagi sa Ginoong Hesus, ang Dios nakabaton og dagway sa tao. Pinaagi sa Ginoong Hesus, gipadayag ang iyang kaugalingon ngari kanato. Gipadayag sa Dios ang iyang kaugalingon ngari kanato. Sa sulat ni San Pablo sa mga taga-Kolosas, chapter 1 verse 15, gisulat dito, si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Si Kristo mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Mao nga sakto ang iyang gistubag kang Filipe. Dugay na ako nakig-uban kaninyo, pero wala ka pagyapon makaila kanako. Ang nakakita kanako, nakakita sa Amahan. Tungod kay siya mao ang makita nga dagway sa dili makita nga Dios. Ug sa Ebanghelyo usab sumala ni San Juan chapter 1 verse 18, giingon dito, wala pagayoy tawo nga nakakita sa Dios. Ang bugtong anak si Jesucristo nga Dios maoy nagpaila kaniya. Ang Ginoong Hesus, ang bugtong anak sa Dios, nga siya usab Dios, siya ang nagpaila sa Dios ngari kanato. Og sa atong ebanghelyo karon gipaklaro sa atong Ginoong Hesus nga gipadayag niya ngari kanato ang Dios sa duha ka paagi. Una, pinaagi sa iyang pulong, ikaduha, pinaagi sa iyang buhat. O pinaagi sa iyang pulong, gibutyag ni Jesus nga rikanato ang kamatuuran may tungod sa Dios. Sa iyang mga pagsangyaw, sa iyang mga ipanulti, gipadayag ni Jesus nga rikanato ang kamatuuran may tungod sa Dios. Sa mapananglit sa sambingay may tungod sa prodigal son. Dito gipaila ni Jesus nga rikanato nga ang Dios nga atong gisimba o gituuhan usa ka Dios nga maluluyon. Nga bisan tuod kita nakabuhat og dako nga sala bato kaniya, pero kung kita maginulsad sa sala nga atong gibuhat og mobalik kadto kaniya, ang Dios bukas kaayo ang iyang bukton sa pagdawat niya kanato. Bisan kita nakapasakit sa Dios, dili gayud niya kita isalikway, ilhon gyapon niya kita nga iyang mga anak. Ingon ana ang kinaiya sa Dios nga gipaila sa atong Ginoong Hesus nga rikanato. Ingon ana ang Dios maluluyon. Og sa iyang estilo sa pagpanudlo, kini nagpamatuod nga si Jesus dili lamang usa ka propeta, kundi nga siya mismo tinuod nga Dios, nga siya Dios. His teachings came with authority, for He Himself is the Word of God. Siya ang pulong sa Diyos. Siya mismo ang pulong sa Diyos. Gani, sa sulat alang sa mga Hebreo, chapter 1, verses 1 to 2, giingon din sa karaang panahon, ang Diyos
sa makadaghan o sa nagkalain-laing paagi, ang Dios misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw, ang Dios misulti siya kanato pinaagi sa iyang anak. Klaro, pinaagi ni Jesus ang Dios misulti siya karon kanato. So sa diyang si Jesus nagsangyaw, nagsulti sa kadaghanan sa mga tao, ang Diyos na mismo ang nakigsulti kanila. Tungod kay si Jesus mismo ang anak sa Diyos, o siya mismo ang Diyos. Mao gani nga kung siya manudlo, siya magsangyaw, siya musulti, dunay gahom og awtoridad. Maingon siya, nadungog ninyo kaniadto nga ingon ani, pero karon ako muingon kaninyo. Dunay awtoridad, dunay gahom. Ako karon mag-ingon kaninyo. Ngano? Tungod kay siya ang Dios. Ang iyang pulong dunay gahom, dunay awtoridad. So pinaagi sa iyang pulong, gibutyag niya nga kanato ang kamatuoran may tungod sa Dios. O ikadua, pinaagi sa iyang mga buhat, daghan kaayo sa iyang mga buhat, nagpaila, nagpakita kanato sa kamatuoran may tungod sa Diyos. Ang mga masakiton, iyang giayo, ang mga buta, nakabaton og pananaw, mga bungol nakadungog, mga amang nakasulti, mga bakol nakalakaw, ug iyang gipakaon ang daghan kaayo nga mga tao. Ingon ana ang Dios. Ang Dios siya mao ang atong magbalantay, kita nga iyang mga karnero. So diha kang Jesus, ang Dios nagabuhat sa iyang mga buluhaton para kanato. Ang Dios nagalihok diha kang Jesus. Og mausab kana ang hagit kanatong tanan. Nga unta pinaagi kanato ang Santissima Trinidad kanunay nga magalihok sa kalibutan. Nga unta pinaagi kanato masinati sa mga tao ang lihok sa Dios sa atong palibot. Kita unta ang mahimong nga mga instrumento sa Dios aron mapadayon niya ang makaluwas nga mga buluhaton para kanatong tanan. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon ug sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Amen.